Balitang Espesyal. Negosyante, DART ang gamit sa pagpilig travel destination. Si katropang Raybox sa istorya nini. Talagsaon ang pamaagi sa usa ka negosyante sa pagpili sa nasod nga iyang adtuon makatropa pinaagi sa paglabay og dart samtang nakapiyong ang mata. Ang 48 anyos nga si Surin Mihelovisi nga taga Romania og karon nagpuyo dito sa Canada. Magpukol og dart sa world map ug kung asa kini moigo mao ang iyang biyahion. Suma pa sa report sa Fox News ni adto nga Hulyo 27, 2025 gisugdan niya kini sa mga pamaagi sukad pa niadtong 2012. Sa sugod usa ra ka nasod matagtuig ang iyahang giadto mga katropa. Apan karon moabot na kini sa 16 ka destinasyon kada tuig gamit ang iyang kita sa negosyo. Dili eksaktong lugar nga maigo sa dart ang iyang adtuon kundi ang kapital sa maong nasod. Lakip sa iyang paboritong nasod kining Iceland, Argentina ug Thailand. Samtang wa siya nalingaw sa Madagascar. Gipanayag usab niya nga sa Vietnam niya natilawan ang pinakalami nga street food ug pinakabrato nga biyahe. Samtang mahal ang gasto sa Norway, Sweden, Switzerland ug Maldives. Sana all sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o nya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga adunay maka og clavuas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na kaysa turbo wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybox alang sa balitang espesyal. Kasikas Express. Balita